are here. God, no, or what happened? Self-righteousness ang atong imong sa paligon without Christ. Tungod kay nahigugmata sa atong Dios. Kana, pasayloon ka kay Diyos na mahina. So katapusan mga panghitabo, mao ni ang atong pagkatun-an makaigsunan. Ang ato karon na sinatian sa atong kalibutan gani ato makita nga kini usa na sa mga ilhanan nga ang Dios hapit na mobalik. So ato karon pahinumduman makisunan ang atong matag usa ka galingon ilabi na ang makatawhan sa tibok kalibutan aron sila usab ma-aware nga naay Dios nga mobalik, muluwas ug usab Dios nga mopahamtang sa iyahang balos. So diri sa libro sa Tesalonika Kapitulo 5, 1 paingon sa 11, adunay pipila ka mga butang nga ato karon nga matun-an. Okay, muna siya ang gitawag nato nga pagbalik ni Kristo. Nga una, usa kini maigsuon nga kalit nga pagbalik, no? Gikan sa unang bersikulo paingon sa 2, no? Kalit kay maigsuon. Bersikulo 3, kalit sa usa ka tawo nga kadtong wala mingtuo sa Ginoo or wala misunod kang Kristo tungod kay kini nga panghitabo wala gid nila nahuma sa ilang kinabuhi. No, ato na sigutan kagahapon nga kini usa ka kaligot-got sa mga tawo magkagot ilang ipon tungod kay ilabihang pagmahay ni mga tawhana. Ikatulo, kini siya nga pagbalik sa Dios kalit apan sa mga tawo nga tumutuo sa Ginoo or tumutuo ni Kristo kini ilang gihandom kanunay. Kana bang moingon ka nga hala niabot na gyud apan sa mga tawo nga di motuo hala nganong niabot naman ni. Okay, muna ang kalahian. Ikaduha, usa ka abtik nga pagulat. Okay? Unya ang bersikulo 6 paingon sa city, no, usa ni ka paghangyo nga kinahanglan kita nga makatawhan sa Ginoo, kita nga sumusunod ni Kristo, kinahanglan atong bantayan kanunay. Buti pasabot ato nga ampingan ang atong kagalingon. So diha usab sa bersikulo 8, adunay gitawag nato nga mga hinagiban sa Kristohanon nga ato nga taming atong sulubon. Unya ikatulo paghukom sa Dios batok sa mga tumutuo o dili tumutuo. O ikaapat ang pagdinasigay sa matag usa. So mo ni pinakamabutang atong matun-an karon intak na sa kabuntagon. Okay. Una, nganong kalit man ni siya nga pagbalik, okay? Or abtik. Unang Tesalonika bersikulo Kapitulo 5 bersikulo 1 paingon sa 2. Okay. Dili nga portion palihog ko basa. Apan may tungod sa mga panahon mga kaisa, mga igsoon, kamo wala na kinahanglan nga pagkasluton pa. Ikaw mo na sayod na pagayo ang adlaw sa Ginoo, maabot raw niya sa masakawalan sa gabihon. Okay. So yung padiri nga duruha sa daan ug bag-ong tugon ang adlaw sa Ginoo, okay? Sa atong gibasa sa libro ni Pedro nga moabot usab ang adlaw sa Ginoo. Kana mao ang ikaduhang pagbalik ni Kristo usa ka panghitabo nga kalit ug wala dahuma. Okay? So ingon pa yan no sa Lucas o kanang same usab sa Lucas 12:39 no sama sa kawatan. So alang ni adtong mga wala naghulat alang ni ini ang ikaduhang pagbalik ni Kristo makapakurat kanila hinunua kung kita magtukaw masadyaon nato nga makamtan ang pag-anhi sa sama sa kawatan. Si Pablo nagulagway ni anang positibo nga paguna-una sa unang Tesalonika 5:4. Okay? So kita nga nagpaabot sa Ginoo makaingon gyud ta no? Gani gi-record sa Biblia nga miingon ang mga tatawhan sa Ginoo ani ana gyud ang Ginoo nga kanunay among ginahulat. Apan ang mga tawo nga wala nagpaabot sa Ginoo, Ginoo paglumpagi kami kay di kami makaako makaharong sa imong kasilaw, sa imong himaya. So naay kalainan sa duha, sa nagpaabot ug sa wala nagpaabot. Okay? Makalitan sila. Sama sa kahapdos sa pagpanganak. Bisan pa ang usa ka mapdos nga babaye na hibalo sa taliabot, okay? Nga kamatuoran ug ang pagkadili manikayang pagbati ang kahapdos ni ini kanunay wala dahuma o kinanali. Si Pablo nagamit sa pangisip sa dihang nahisgutan ang mahitungod sa dili tumutuo. Okay? Naan ni siya nga usa ka kanang senaryo gamit sa Ginoo sa Biblia nga daw sama sa usa ka nagmapdos nga nagpasabot maisunan panahon gani nga magbati. Okay? Buti pasabot mga anak na. Ang pagbalik sa Ginoo mausab kung unsa mga senyales nga gihimo sa kalibutan
kung magbati na gani ang kalibutan magpasabot, moabot na gani ang kasakitan, buti pasabot ang pagsunan ang Dios, hapit na usab nga mobalik. So grabe ka pahimangno makisunan ang gihatag sa Ginoo kanato. So kini mga butang nga igsuon gani ato ni nga nasayran nga adunay mga kamatay sa nagalaing mga dapit, naay kagutom, gubat, linog nga mahitabo ug kana siya mauna ang sinudanan sa mga kasakit sama sa babae nga nagmapdos nga hapit na siyang mga anak. So kani siya usa ka pahinumdom kanimong kanako aron kita mangandam sa kanunay sa atong pagkinabuhi nga nangalagad sa Ginoo. So ngano man nga wala na humang nga pagbalik no kanhi sa mga tao nga dili tumutuo, unang Tesalonica 5:3 paligon mo basa. Sa diha nga ang mga tao magkanayon, aniyang kalinaw o kasiguruhan. Sa kalit moabot kanila ang pagkalaglag maingon sa pagbati sa kasakit nga moabot sa babae nga tali-anak o sila dili makaikyas. Siguro maingon ta nga ag-as nga moabot ang linog din kagayan di uro nga wa pa man kasinati og linog nga tusog o niya mahadlok makaglinog nga kini di uro atong building diri murag lig-on man kayo no nana ba nalumpag diri sa linog nga building wala pa no pero sultian taw makigsuunan paglinog dito sa Davao del Sur no kato akong gisaysay sa inyo nga nakahilak ko maigsuon dito mi sa Kisisimol sa Jinsan. Wa pa nako na sinati maigsuon unsa gyud kahimtang sa mga taon nitong panahon na. Apan sa dihang mi travel ko gikan sa Davao City paingon dito sa Cotabato. Abi niya maigsuon unsa ko nakita. Makahilak ka maigsuon sa kahimtang sa mga tao. Gani na iyota maigsuon ordalan nga ang kahabugon sa ni unlod mula pa sug tao no natunga ang dalan unya ang ako na saltian magigsuonan mao ni nga gikan gyud pagsugod nimo diha human sa bansalan pag iwas nimo sa bansalan tanan makigsuonan daplin sa dalan ang mga tao naa sa daplin kabalo mo say nas daplin mga bata tigulang tambok maniwang madato makubre nas dalan magigsuon nagbutang og karatula mangayo mig pagkaon wa na mi kanon wa na mi tubig pag abot sa panahon makigsuunan abi ninyo patas ra gyud ang kinabuhi sa tao way dato way pobre unya ang pinakaluoy makigsuon mao ni kay nagtraffic man ang dalan unya hinay kay among dagan ang mga bata sa daplin sa dalan naay karatula ilang bit-bit ninyo sila sir maluoy mi wa na mi pagkaon. Sir, maluoy mo. Gutom na kaayo. Unya nagbasa ko maigsuon, unya wa po ko'y makuot sa bulsa. Nakain ko Ginoo kaluoy gyud sa mga tao pag abot sa panahon. Pag abot pa ginamo maigsuon sa makilala ang ilang hospital kinahugmak man ang mga tanan nga naa sa sulod gipagawas unya kadtong field maigsuon nga gihimuan sa motor cross sa una gihimog field sa mga kanabang nangisakit. Pertigyong luoy maigsuonan. Unya pag abot nako sa lain nga lugar diri nga side maigsuon sa Bukidnon kay wa man kay sila makasinati niadto nga linog. Daw ang mga tawo wa na gyud sila gibati sa ilahang kahimtang apan ang mga tawo maigsuon didtong dapita sultian ta mo. Pag abot sa Domingo maigsuon ang nagsimba ngadto sa mga simbahan abi ninyo ming awas paingon sa dalan. Perting trapika maigsuon tungod kay usahay ang tawo ay halang molagad sa Ginoo panahon nga naay kalamidad. Apan gisultian ta sa Biblia makigsuunan aron kita dili ta makalitan makigsuon inigbalik sa Ginoo. Timan makigsuunan na kita gipamanguan ng inigbalik sa Ginoo mahitabo kining mga kaguliyang sa kalibutan aron dili makalitan makigsuon ang katawhan sa Ginoo. Nga moingon ta, yes, hapit nang mobalik ang Ginoo. Apan ang mga tawo makigsuon nga wa gyud nagbantay sa ilang galingon moingon sila nga hala naunsa naman ni. Pero abi niyo ang kusubo makigsuunan. Pipila ka mga bulan ang miagi. Nakaingon ko nga unta ko yan no. Kini mga tao nga nanimba sa Ginoo magpadayon unta pagsimba no kada panahon nga igsimba gyud mo simba gyud unta pila lang ka bulan makigsuunan pag-agi namo dito paingon na po sa Cotabato adlaw na po ka Domingo ang simbahan mumingaw na po pagbalik. And that is the reality na samtang napatas kalibutan. Apan ang pahimangno makigsuunan sa diha nga siyong agi dito kamulo pa na linog kada minuto mulinog pagihapon abi na maigsuon ang mga tao dinagyod matulog silang balay.
anay eksperyensya maigsuon sa usa ka kaigsuonan dito sa Bakilala. Kaya linog mo dito maigsuon abi niyo kanang atras abante dili oy. Ang linog dito maigsuon ga atras abante unya up and down. Muna sultian to maigsuonan sa akong bis, akong eksperyensya, kamulo mi show maigsuon. Kinaang mi gihimo nga show dito sa Jinsan pod sa lain nga porsyon. Nga naabtan mi sa linog na ami sa gym. First time usab ko maigsuon, nakalukso gyud ko sa among nga performance area. Unya mi adto bidagan ko gawa sa gym. Unya kung di ka mohawid sa kanang poste maigsuon sama niini, matumbag gyud kang anuman. Ma-feel gyud nimo ang imong tiil, gibalod-balod gyud pag-ayo sa yuta. So ilabihan nga ka makalilisan abi niyo sa diha panahon nga sige linog, sige mo itong linog nga panahon. Sige mo hinumdong nga Ginoo. Unsa pagid kaha ato imong giingon nga ang bukid magbaylo. So ay harta man duman maigsunan kung panahon naa na ta diha nga senaryo sa tong kinabuhi apan panahon gani kanang murag haruhay ang kinabuhi, imposible maabot ang linog gandi oro nga lig-on man building dire, hadlok man tag linog. Hadlok man tag gubat nga daghan mag sundalo diri sa kampo diri sa gandi oro. Siguro mo na sa uban apan sultian ta magisunan. Ang Biblia nagpahimangno nga ngadto-ngadto mahitabo kini tanan kay mo pa lang asiyudanan sa mga kasakit. Ang mga kasulatan nagatudlo nga ang panahon gilayon sa dili pa ang pagbalik ni Kristo magadala og halapad nga pagkatag sa kasakit. Okay? Timan-ig na makisunan adunay dal-on na kasakit ang kalibutan kung taliabot na ang pagbalik sa Ginoo. Bisan pa ni ana ang mga dili tumutuo, okay? I'm sorry. Ang dili tumutuo magapasalipod sa usa ka balatyagon sa kalinaw o pagkagawas sa peligro apan sila dili makahimo pag-ikyas gikan sa kalaglagan sama sa usa ka mapdos nga babayi dili makaikyas gikan sa pagbati. Kay unsa imong Biblia kinahanglan gyud kini matuman. Okay. Ani ta karon sa mga tawo nagalagad sa Ginoo. Unang Tesalonica 5:4 imong 5 palihog ko basa. Apan maigsuon kamo wala diha sa kanihingit na tungod niya na pagahikalitan kamo sa pagabot sa maong adlaw ngayon sa kawatan. Kay kamo tanan mga anak sa kahayag ug mga anak sa adlaw, dili iya kagabion o sa kamihingit. Nagpasabot kini maigsuon nakita nga naa ang nalagad sa Ginoo. Nag-assume ang Ginoo gid maigsuon na kita dili makitan nganuman tungod kay ato gitun-an ang pulong sa Dios. Mauna nga ang matag usa mga igsuon gi-encourage gyud nga mobasa pud ta, no? Sa Biblia aron na kita nga makabasa makaingon kita igsuon nga hala no mahitabo man gid ay. Kay basin di ay nagbutbuot ra ko dire, basin di ay gipang-ilan nata mo. So unang basa pud mo maigsuonan aron nga inyo makita ang usa ka senaryo sa Biblia nga giingon sa Ginoo nga mahitabo ug mahitabo kini maigsuonan aron nga ikaw ako di ta makalitan sa panahon inigbalik sa Ginoo. Ang Lucas 12:39, okay? Palihog basa ani. Apan ibaluin ninyong ini nga kung ang pagmulo sa kalibalay na sayod pa unsang katnaa ang yabot sa kawatan, magbugaw na siya o bilin niya tugutan sa pagasako ng iyang balay. Okay? Kaya mo na giingon maigsuon sa Biblia no ni Lucas nga daw sama gid sa kawatan nga dili mananghid. Kay kung mananghid pala ang Ginoo mingon na Jer, mobalik ko Jer ha karong December 21 year 2021. Ang mga tao mga igsuon dili pa na mag-amping sa tunggulingon panahon diha sa January, mag-amping na dito na sa December mga 15, December 10, di ba? Mao man ang atong naandan. Ayat ta mangandam panahon nga diha na mahitabo ang usa ka event. So, ang Ginoo makigsuonan always God gyud gihapon siya, no? Siya rin magbuot kanon sa siya mobalik. Apan ang gusto sa Ginoo karon kanong gihatag ni siya nga pagtulon-an aron nga ikaw ako mangandam sa imong kinabuhi adlaw-adlaw samtang kita nangalagad sa Ginoo. Ang mga pulong ni Hesus tataw gayud walay butang nga makapanumangil kanato gumikan sa dili pagtukaw alang sa iyang pagbalik. Mauni ang pagpangandam alang sa ikaduhang pagbalik naglakip sa una paggugol og seryosong panahon sa pulong sa Dios. Mauna nga basa ug basa kita makigsuonan sa pulong sa Ginoo. Tungod di kana siya pahimangno kanato nga adlaw-adlaw di ay ato nga i-prepare ang atong kagalingon. Ikaduha, ang buhat sa pagtigom ug bahandi sa langit inay mga igsuon
bahandi diri sa yuta. Anyway, ato man ang need paigsuon. Kung imo nang need diri sa kalibutan, no problem, pero once na lang gani, puti pasabot dili iba practical, dili nimo kanang inahanglan pero imo gihapon gi-acquire. Okay? So di na siya maayo. So atong ipunting magsuon ang bahandi nga didto nga naa sa langit. Ang pagpanganda mao'y mahitungod sa usa ka adlaw-adlaw nga pagtugyan ngadto sa Ginoo. Kay dili lang panahon nga mutugyan ka sa Ginoo, okay na. Naamay giingon nga once saved always saved, no maingon sila nga okay, nabautismuhan na ka, pwede na ka magpakasala, luwas gihapon ka, nabautismuhan na gud ka. Okay? Ang kaluwasan maigsuunan wala didto sa imong bautismo, although kana siya requirements or prerequisites sa atong kaluwasan apan wala diha ang bautismo maigsuon. Okay? Naa didto sa tumoy-tumoy inigbalik sa Dios. Kay inigbalik sa Ginoo hukman man ang tanan, maayo ug daotan didto niya sa tubangan sa Ginoo. So adunay daghang mga lipat-lipat sa karon nga kalibutan gikan sa mga trabaho ngadto sa mga email, paglingaw-lingaw usa ka mga padendayan, kungkong sa mga droga ug uban pang mga pagpanaligsik nga droga. Ang hangyo ni Pablo mianhi kanato pinaagi sa agianan sa panahon, isalikway ang mga lipat-lipat, unaha ang pulong sa Dios sa imong kinabuhi ug dili ikaw mahiapsan sa mga panghitabo bisan pa unsa pa kawala dahuma ang ilang panahon tingali. Okay. Usa ka abti ka paghulat or kalit gihapon. Anita sa bersikulo 6 paingon sa city, palihog ko basa. Usa dili kita magpangatulog ingon sa ginabuhat sa uban. Minuno ang magtugaw kita sa magmahusay sa una-una. Di sila ng mga nakatulog sa kagabion. O sila ng mga nagakahubog sa kagabion. Kini siya nga hulagway maigsuon dili tulog nga literal, kundi sa atong pagpangatulog sa atong spiritual nga bahin. Kang atong pagpangalagad ato bang gipatulog-tulog. Nag-claim ta nga Christian. Okay, Christian ta. Apan kumusta man ang atong pagpangalagad? Basin maigsuon Christian nang ta sa ngalan apan dili sa buhat. Pwede man ta mo claim Christian ko. Christian ko. No sama sugilanon nga naminyo sa Arabo, miingon ang iyahang asawa, "Han, Christian baya ko." Ingon ang bana nga, "Ay, it is okay, it is okay." No, Christian baya ko. Ay, it's okay. Dili ba sa una, Christian akong ngalan? Christian yung ngalan, lalaki ni siya sa una. Anyway, mag-igsoon. Pwede ta mo claim igsoon nga, Christian ta apan sa buhat, dili makita, mauna ang tao nga nagtulog-tulog sa iyang pagpangalagad. Okay? So kay kita mga igsoon, iya man sa Ginoo, kinahanglan di ta magpatulog-tulog, atong kanunayon ang pagbuhat, sa pagtuman sa kabuton sa Ginoo adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Nakahinumdom si Pablo kanato nga kita gikan sa kahayag ug dili gikan sa kangitngit. Unya siya nag-agni kanato sa pagkinabuhi pinasikad ni anang kamatuoran nga atong nahibaluan. So dili nato sundog-sundugon kadtong kinsa nga naa sa kangitngit, kita mao ang kahayag. Kita sinagan pinaagi sa kahayag ug angay natong ipakita kini sa atong mga kinabuhi. Ipahayag nga igsoon ikaw tinuod nga Kristiyano. Okay? Kibasin maapil ka maigsoon sa giingon ni Mahatma Gandhi nga I like your Christ but I don't like your Christian because your Christian is do not like your Christ. Okay? Pag-anhin ni Jesus dili mo pukaw ni bisan kinsa. Busa angay kita nga magmata ng daan ug mangandam karon. Okay? Ngayon, ani ba ni Kristo, di na tapukawon sa itong Kristohanong kinabing, oy, mata, pangalagad na. No. Pagbalik ni Kristo, ang pukawon niya kadtong mga tao nga naa sa lugnanan. Sa atong pagpangalagad, wala na magigsuunan tungod kay muna ng panahon na ang panahon sa judgment. So, ani ay usa ka sinulat sa usa ka author, si Mrs. White, nag-ingon siya, kini usa ka panahon karon sa dihang kita dili usa ka gutlo makaangkon sa espirituhanong mata gikan kang Kristo Jesus. Ang iyang pagkamatngon kanato mao or pagpamatngon mao. Unsa akong isulti kaninyo, igasulti ko sa tanan. Magtukaw. Aduna bay usa nga nag-angkong Kristohanon kinsa wala nagkinahanglan sa pagpahimatngon. Ug kansang kasing-kasing dili makahalahutay pagtukaw. Ang kasing-kasing angay magbantay uban ang tanang kakugi ilalom sa kanunay nga pagka mabantayon. Bantaye ang lilong sa mga pamaagi sa kaaway, magtukaw batok sa karaang mga nakasanayang buhat o natural nga mga pakiglambigit basi sila
paghimo sa ingon sa ilang kaugalingon, pakigbatuki sila ug magbantay, pakigbatuki sila kung kinahanglan nga mamahimong usa kagatos kapilo. Bantayi ang mga panguna-una, bantayi ang mga laraw, basi mamahimong dalo ug kinatiliwad-an ang kaugalingon. Magtukaw o magampo, basi kamo dili may sulod ngadto sa pagsulay. Mao na may mangno igsuon ni Mrs. White sa matag usa. So anita karon, unsa man diay mga hinagiban nga atong nasulubon, okay? Versikulo 8, palihog ko basa. Apan maingon na kita iyaman sa adlaw, mapahusay kita sa una-una. Kung magsulod kita sa katamaya nga mao ang pagtuo sa kong pag-iugma, ug sa salukot nga mao ang paglaom sa kaluwasan. Okay? So naatay sulubon ng mga tabing makigsuunan, okay? Breastplate of salvation. So daghang bulagway maigsuon tungod kay kini nga gubat nga atong giapilan espirituhanon man nga gubat, mao ni maigsuon gihimo pud sa Ginoo kanang mga sulubon nato igsuon usa-usab ka mga butang nga galamiton sa atong espirituhanon nga pakigubat. So dire si Pablo nagbutyag sa tibuok nga hinagiban sa Kristohanon unta kita makabarog sa daotang adlaw og isip natapos na ang tanan sa pagtindog niini. Si Pablo nagpadayag sa tulo ka punuang Kristohanong kinaiya, pagtuo, paglaom ug gugma. Okay? Ingon sa punuang mga hinagiban sa mga Kristohanon. Ang kutamaya nagpanalipod sa atong kasing-kasing ug ang helmet nagpanalipod sa atong utok. Tinipigan nato ang atong mga balatyagon ug atong mga unahuna nga putli uban kanila. So mao ni ang pipila ka mga butang makigsuunan nga atong nga sulubon kanunay. Okay? Pagtuo, paglaom ug gugma nganuman tungod ang pagtuo maigsuon mao na siya ang imong kanabang nagtuo ka bisan wala nimo hikita makigsuunan sama sa tuwa nga gipangandoy or gihandom kanunay nga ang Dios nagsaad ug usa ka puloy-anan bisan pag wala nato makita si Kristo, wala nato makita ang Dios o wala nato makita ang puloy-anan apan kita nagtuo sa Ginoo mao na nahimot ang Kristohanon. Okay? Unya naglaom ta makigsuunan. Ikatulo ang gugma nagtuman ta sa Ginoo tungod sa tong gugma ngadto kaniya. Nagtuman ta sa kabuton niya tungod kay atong ipakita ang atong tinuod nga gugma ngadto kaniya. Paghukom sa Dios batok sa mga tumutuo o dili tumutuo. Okay? Versikulo 9, palihog ko basa. Kay kita wala itagana sa Dios alang sa kabubuo, hinuha alang sa pagkapot o kaluwasan, pinahagi sa atong Ginoong Kristo. Okay? So nindot kay makigsuunan. Kay kita wala itagana sa Dios alang sa kapungot. Naamanggoy na ununa magsuon nga ang Dios mobalik kana bang kalit nga mobalik aron nadaghan kun mapanis sa mga dili tumutuo. Dili na mo ang gusto sa Ginoo. Nga gusto niya nga pakalitan. Wah! Makurat ang mga tao. Huy! Na namang Ginoo. Okay? So dili na sa mao ang gusto sa Ginoo magsuunan, kun dili ang tanan igsuon, okay? Hinunua aron pagkabot sa kaluwasan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. So, ang adlaw sa Ginoo sa unang Tesalonika 5 versikulo 2, adunay duha ka pikas. Una, usa kini ka adlaw sa kapungot alang sa dili tumutuo. Okay? Kapungot tungod kay ang Dios mopahamtang makigsuunan sa iyahang balos ngadto kanila. Ikaduha, usa kini ka adlaw sa kaluwasan alang pod sa mga tao nga nagsunod sa Ginoo, nagtuo sa Ginoo. So mao lang ni magisuon ang kalainan sa duha. Naay nagtuo, naay wala nagtuo. Okay? Naay maluwas, naapoy dili maluwas. Apan akong balikon magisuon nga ang gusto sa Ginoo unta tanan maluwas. Okay? Palihog ko kami basa ani. Ready go. Ang duha ka pikas na hinayaan sa paghukom dayag sa labing sayo nga mga sugilanon sa Biblia. Sa tanaman sa Eden, ang Diyos naghukom sa sala ni Adan o ni Eva sa negatibo. Adunay mga samputanan ang sala labing kanto sa pagpamanap, pagugma o sa diin sila gibutan sa pagkinabuhi. Sa susamang panahon, ang Diyos maghukom kanila sa positibo. Siya naghimo sa pagbibingkil taniwala kanila o pagsatanas ug maluluyong isusuban sa mga panit aron sila dili umbang magkanados sa pag-usab sa palibot. Labaw pa ang hindanan kadtong mga panit na simbolo sa pagkatao ni Kristo. Munapon sa ilang mga sala usab gayud.
So akong balikon maigsoon ako isa marigamay sa wala makadungog. Sa panahon nga sa iba nakasala, nahubo ang ilang himaya. Okay? Mingtago sila, mingdagan sila sa kanabang atubangan sa Ginoo tungod kay naulaw sila sa ilang pagkahubo. Mo nang tanang Ginoo nganong asa man mo? Nanago mi. Nganong mitago man mo? Nikaon ba mo sa ginadili nga prutas? Okay? Naulaw mi Ginoo, kini mo gong babaye. Mao na nitong panahon na naghimo sila ilang kagulingon nga sapot apan kadto dili gyud makatabon sa ilang kagulingon magisunan tungod kay mura to siya ipron magisuon base sa Ginoo. Kabisan unsaon nilang tabon makita ra gyud gihapon sa Ginoo ang ilang pagkahubo. Mauna nga ang Ginoo naghimo siya nagihaw siya usa ka karnero nga nagsimbolo ngadto usab kang Ginoong Hesukristo nga usa ka karnero nga mupana sa atong makasalanan unya ang panit nagrepresent kadto siya sa righteousness ni Ginoong Hesus nga mo igipasul-ob niya sa tuuna nga ginikanan sa sa iba aron sila kanabang matakluban sa sapot o sa righteousness ni Ginoong Hesukristo kay tungod di gid nato matabunan sa atong kagulingon nga pagkabalaan ang atong pagkahugaw. So kita usab mga kaigsuonan bisan unsaon to pagbuhat sa tubangan sa Ginoo magluluhod pa ta magisuon sa kanang simbahan di gyud na makahimo isuon sa atong pagtabon sa tong sala kun dili ang righteousness sa Ginoong Hesukristo mo nung gikinahanglan mga igsuon ang pagdawat ni Kristo sa atong kinabuhi no pagsunod kang Kristo pagtuslob sa tubig aron nga madawat ang tibuok pagkamatarong buto pasabot masunuban din ka ni atong righteousness sa Ginoong Hesus mga igsuonan aron nga di nato mahinumduman ang imong mga kasalanan. Di na ang Kristo dili nakita kinahanglan mga tubang pa sa kapungot sa Dios tungod kay didto sa cross si Kristo nangatubang na niini alang kanato. Mauni ang kanindot mga igsoon nga kadtong karnero sa una sa Eden nga nagsimbolo kang Ginoong Hesus gihimo ni Kristo panahon sa iyang pagpakamatay didto sa cross. Unya kita nga bisan pa nakasala kaniadto panahon na kita misunod kang Kristo, misunod usab siyang gihimo nga bautismo kana nga mga tao dili na may agom sa kapungot sa Dios kay si Kristo na ang nangatubang didto sa cross. Ang tambag mga igsoon sa katapusan mao ni magdinasigay ang usa ug usa. Okay? Palihog ko basa. Ngano matay anak ka nato alang sa bisan mga kita o magatulo. Ika nga mabuhi uban kaniya. Usa magdinasigay kamo ang usa sa usa ug magdinikunay kamo ang usa sa usa. Ingon sa inyong ginabuhat karon. See? Gani ang Biblia maisuon mura og past, present, future. Pwede maaplikar nila kaniadto, pwede maaplikar nato karon, pwede po nila maaplikar sunod nato ng henerasyon. Okay? So dindot kay maigsuon tungod kay kini nagpahimangno makigsuonan kanunay sa katawhan sa Ginoo sa tanan nga kapanahonan. Nagtapos si Pablo sa pagtudlo may tungod sa pagpangandam alang sa pagbalik ni Hesus pinaagi sa pagbalik-balik sa pangunahuna nga iyang gigamit sa pagtapos sa maong mga pagpanudlo may tungod sa pagpamanhaw. Mauni ang kayo tison aron nga ang tao matagaan og paglaom. Okay? Gani ang pagdinasigay makigsuonan kun atong ging sabton pag-ayo, buti pasabot naa di panahon maigsuon nga mga tao dili gyud madasig. Okay? Or nay panahon maigsuon nga ang mga tao na ay pagdiskuryo mo una ang hangyo maigsuon sa Biblia pag dinasigay kamo. Okay? Sa matag usa. Ngano magdinasigay? Ngano hanyoon makadinasigay? Tungod kay naay panahon nga adunay usa ka tawo nga madiskuryo. Okay? O kita nga mga buhi pa nga naibilin pagkasagaw ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan og sa ingon niini kita makig-uban na sa Ginoo sa tanang panahon busa paglinipayay kamo ang usa ug usa sa pinaagi niining mga pulungan. Muna igsoon migbalik sa Ginoo kay ang Ginoo di pa man motulob sa yuta tungod gihugaw pa man ni. Okay? Sa sikan kami mauna nga manglupad ta magigsunan musugat didto sa kahanginan kanang naay mga clouds kauban ang katong mga minatay nga binanhaw ug kadtong mga buhi nga mahibilin. Mao na igsuon kun nangandoy mo nga maka-experience mo mulupad, pangandoy igsuon nga musugat mo sa Ginoo. Mao ni nga time igsuon nga mangandoy mo nga mulupad literally. Okay? Literal ta maigsuon mulupad ini panahon na I don't know kung literal usab nga pako or kanang simbolikan. Kay basta kay manlupad ta igsuon, mao na ang ingon sa Biblia kay musugat ta sa Ginoo diha gyud sa kahanginan kanang gitawag nato nga kawanangan kanang pirmiro nga langit. Okay? Unya nagpadayon. Okay? Salamat sa paghalad sa kawalingon ni Hesus ang duruhan ni adtong kinsa nga matay dinha kang Kristo
ug niadtong kinsa mamahimong nakamata sa dihang mobalik siya magapuyo sa walay katapusan kauban ni Kristo. Mao ni kanindot maigsoon kung ikaw nangalagad sa Ginoo. Timan-i mga igsoon matarong og dautan, pareho ra gyud mga igsoon nga mopahulay didto sa lubnganan. Apan ang bintaha kung naa ka sa Ginoo, naa kay kinabuhing dayon. Ang dili bintaha igsoon or kanang disadvantage nga ikaw banhawon gihapon sa Ginoo pero didto na ka paingon sa kalayo. Okay? So sakit. Kining bulahang paglaom nga na-record diha sa Titus 2:13 angay mutabang kanato sa pagkadasig o pagligunay sa usa ug usa. Ug sa katapusan ani ay sulat ni Mrs. White nga magtambag o pamata kanato maigsoon. Okay, palihugo kami basa. Karon mao ang panahon sa pagpangandam alang sa pagbalik sa atong Ginoo. Ang pagkandam sa pagsugat kaniya dili mahimong makamtan sulod sa panahon sa gutlo. Ang pagpangandam niya ang maligdong tan-aw dito ang ay nga nagatukaw, nga nagahulat o nagabantay. Inubanan ang timos na buwan. Na ang mga anak sa Diyos managimaya kaniya. Taliwala sa dagang buluwaton talanaw sa kinabuhi. Ang ilang mga tingog mabatiang nagasusugi sa mga pulong sa pagdasi, pagtuo o paglaom. Nanan nga aduna o kinsa sila mao ay nahalad nato sa paglalagad sa kanon. Kanindot mga igsoon nga tambag ni Mrs. White. Okay? Nga ingon siya, ang panahon sa pagpangandam alang sa balik sa atong Ginoo, no? Pagsugat kaniya dili mahimong makamtan sulod lang sa pipila ka mga panahon or gutlo. Buti pasabot nga dito no pamangandam sa December 10, December 15, kay 21 mabalik ang Ginoo. No. Di na siya pwede mga igsoon at tubangan sa Ginoo. Iginhanglan mga igsuonan nga sa panahon mga igsoon nga ato ning mahibaluan ang kamatuoran, atong himuon ang usa ka buhat igsoon nga pagpangandam og lakip na pagpangandam igsoon, paghimo og lakang nga pagsunod ni Kristo ilabi na igsoon sa pagdawat sa santos nga bautismo nga usa ka requirements igsoon sa kaluwasan. Kay ang mutuo og mapabautismo maluwas, apan ang dili magpabautismo mahinukman sa silot mauna ang saad sa Biblia. Gani igsoon kini nga pahimangno ni Mrs. White alang ni sa tanang katawhan makigsuonan. Okay, applicable ni maigsuon sa tanang mga tao. Kay usa kini igsuon nga mamahimo nato igsuon usab nga gabay maigsuon magapukaw sa imong pagtuo sa imong pagpangalagad sa Ginoo, pagdasig, pagtuo, paglaom, tanan nga aduna ug kinsa sila maoy nahalad ngadto sa pag-alagad sa agalon. So ang atong kinabuhi makigsuonan kun ato ning andamon makigsuon sa pagpangalagad sa Ginoo, timan igsuon gikinahanglan ang pagdesisyon sa imong kinabuhi kay kun magsige tag ugma makigsuonan di gid mahuman ang ugma sa atong kinabuhi. Ang atong pagpangandam adunay kalabutan, ang atong paglihok, pagtubag sa tawag sa Ginoo, mao kini ang atong pagsunod igsuon ngadto kang Ginoong Kristo. Ato usab ilubong ang atong karaan na kiniya ngadto sa tubigon nga lubnganan unya sa atong pagbangon. Andam na ta igsuon mosugat sa Ginoo tungod kay gibag-o na ta sa Ginoo. Gisunuban na ta og righteousness sa Ginoong Hesus. Kay di na makita sa uban maigsuon, no? Ang atong nga mga buling spiritually, okay? Tungod kay ang Dios mamutabo ni anak kanato. I hope and pray maigsuon nga ato ni nga masabtan nga atong pagpangandam maigsuonan makanunayon sa itong kinabuhi, di lamang usak gutlo sa itong kinabuhi. Ug adunay kalamigitan igsuon ang ato nga lakang pagsunod ni Ginoong Hesukristo ngadto usab sa tubigon nga lubngan. But we will know about him. God know all what happened. Self-righteousness ang atong himon sa tulingon without Christ. Tungod kay nahigugmata sa atong Dios. Kana pasayloon ka kay Dios na may